Hmm? What doing ang imong one hand? Sawi your one hand. M6 sa tani? Halip? Sag M6 o tani ang halip. Ang napar. Ang napar ni mama. Lapad ni mama? Slowly. Diyos ko naman, baby ni mama. Pagtarong daw dudo na. Diyos ko, ang akong taba. Sayad ang akong taba. Hinak. Hinak. Diyos ko, ang taba ni mama nak. Sabi yun yung akong dangas, oy. Bugto namang tutoy ni mama kahit perti ka kuan, oy. Grabe magkuan, tutoy. Halos mga bugto ng tutoy ni mama. Wala akong pambiling gamot. Ay. Nak! Come! Naantok ako, eh. Nakag-isip si mama, nak, be? Nak? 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 Okay. Okay, ni mama. Asan? Taali, good nak. Ikis yun si mama. Ikis si mama, kaya ang harara ni mama. Harara ni mama nak. Ang fever ni mama. Come, kisa si mama be. Kisa si mama nak be. Nak. Nak. Kisa si mama ba. Kalas, mapihab hasan asan huwa mapihab ana. Kisa mama haba. Haba sa mama. Haba sa mama. Kalas, maibga si Hasan Alhen. Wa mapim ismaana. Boss sa mama. Kiss. Kiss imamang be. Kiss imamang be. Kiss imamang be. Kiss si mama. Kiss si mama. Kiss dali na. Dali na, kiss na si mama na. Kalas. Mapi mag-bring si Asan sa bakala alhen. Asan huwa mapi boss sa maghagmama huwa. Kalas. Sa Hasan. Sa. Dulisa. Ang gusto ko talaga sabihin sa sarili ko is, sorry self kung inaabuso kita. Sorry self ka kasi kahit alam kong hindi mo na kaya, pinipilit pa rin kitang gawin yung mga bagay na hindi mo kayang gawin. Sorry kung kahit alam kong pagod na pagod ka nakakatrabaho, pinupush pa rin kita. Diba? I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. Naunsa ka, nak? Nak? Naunsa ka? Naghamam ka, nak? Look si mama, be. Naghamam ba ang bebe? Wala man dahil ka naghamam. Naunsa ka? Naunsa ka gani? Eshib ka? Eshib ko sa bebe ni mamang. Eshib ka? Yala MC. MC. Yala MC. Pagdali tayo. MC tayo na. Pag MC tayo. Pagdali tayo. MC tayo. Stand up. Stand up. MC yala. Yala. MC. MC yala. Pagdali tayo. Ay. Ang akong anak. Stand up. MC tayo. Ay. Diyos ko. Ay. Ay. Diyos ko. Ay. Ay. Nak ni mamang. Lablab ni mamang eh. Lablab ni mamang kayo. Lablab ka ni mama na.
Sayed! Don't go in the sala, hey! Bantay lang ka karon.